Ah, basta din sa ako mga ipakita niyo. Sir. Tanawan. Good morning, sir. Hindi na ko pagtawagan, sir, kay upo na ta sa una sa... Kuya? Ayaw na ko tawagan, kuya. Ano gusto mo, kuya? Ate? Kana. Kuya, wag po. Wag po. Kung gusto niyo makita nga ako mga payslip, tanawan niyo ko mga payslip. Kita na mo na sundo. Hala. Hala. Ano, para kang nakakita ng multo, di ba? Ala. Malaki ang sweldo. Ala, dali ko lagi na. Dili na sa ubos. Sabi ko gani Kanang papel. Sabi ko gani kay kuan, sabi ko gani kay dako pod imong lawas. Butsing ganyan pag dako gali lawas. Abi mo dako. Depende. Gani kay gamay po Depende. di ay. Mas kuyaw nagdakog lawas kay musalo. Kag isa pa, abi ko gani kung dako kamot kag dako tiil. Abi ko gani dako pod. Amazing. Dako lang gali ang butunis. Balik ta. Nakita ni mo ni? Ang benepisyo. Sa diinda. Kini? Sa baba o ang sa Hi, tuloy. ma'am. Hi kay ma'am. Si ma'am galing sa Maranyon, Papa J, always ginaminaw. Hi, ma'am. Si ma'am Ma'am Imelda. Ma'am Imelda. Bata niya, Imelda po. Hi, ma'am. Si Ma'am Imelda po, sang Maranyon, Papa J, Alright. Barangay Zone 3. Hi, ma'am. Salamat. Ma'am. Salamat Imelda, kayo. Si Ma'am Imelda, kag iyang anak. Kano-ano niya si Fernando? Never. Fernando Amorsolo. Never. Ano? Kaya kung musulod ka diri sa among kumpanya, triple niya mong sulod. Ano? Benepisyo, isa kasako nga bugas kada bulan. Luto. Ihatag sa kumpanya sa inyo. Benepisyo, isa ka sa akong bugas, sir. Ano na, sir? Luto na o lagdos pa. Giluto na isa ka kaldero. Ikaw na bahala mag-distribute. Lamig na, sir. Lamig na, sir. Ano ko pa na, sir? Amo lang niya ako maambal ka na iba. Di ba, nakita na ako dati nga kauban pa ta dito sa laing planeta, pero nakita na ko ang inyong pagpangabudlay dito. Oo, That's sir. why gusto kong makabulig ka ninyo. Ang atong mga kaupdanan before, gusto na ko silang i-pirate. Okay. Kabalo ka, sir. Umpisa di ba pagsugod? Umpisa pagsugod. Tapos, amo to gani, nga nag-decide ikaw nga Ma-resign. Kay, siyempre, may bagong oportunidad. Oh. Amo to kikrab mo, pero Tanawag ka rin. Dari abi, sir. Malipayo naman ako, Dari. Kag isa pa, napalangga ko naman ang akong trabaho kag mga kaupot ko diri sa trabaho. Malipayon lagi ka. Pero ang pamangko din na, kamusta ang imo ang bulsa? Pero, amo na na, sir, eh. Gusto ni mo, tanawa. Tanawa nga ko, tanawa sa gawas, ha? Tanawa na sa gawas. Kita ni mo na, kanang pick up. Kanang pick up. Kanang pick up nga, limaligid, sir, imuha na, sir. Dili na ako, Kanang sunod ang pick up. Kanang top down, sir, imuha na, sir. Dili na ako, Kung dili na pick up kag top down, sir, siguro, sir, imo nang kabaw, sir. Dili po na ako, Imo ning karo, sir. Dili po na ako, Siguro, sir, isa naman ang nadabilin nga sa lakyan, sir, ay kanang laba kayo, sir. Imuha na, sir, kanang may kortina. Kana, bago na ko na purchase. Wow. O, diba? Nindot na, sir, baka bisan mo higda ka diya, sir, pwede kayo na. Pwede na himay-himo o ni mo. Unsa na, sir, unsa man na, sir, oy. Murag ginagamit man na, sir. Kana ang gitawag nga brand new purlon. Mao diay na, sir. Diba? Sir, basi pwede testingan tang stereo sina, sir, kung kusog man. Kusog Unsa ka. mga sound nimo na, sir, mga kwan, mga hindi kita malilimutan. Basta. Amo ning ambal ko sa iba. Nga kung ikaw musulod diri sa mong kumpanya, tagaan tagad posisyon.
Nagaanta kag posisyon. Pagpili lang sa posisyon imong gusto. Ikaw jud sir ba? Sir, if you don't mind sir, tanang posisyon sir, nagian na nako sir. Ano na lang nga posisyon ang wala nimo lagi? Kanang kuha na lang sir, kanang 68 o 70. Walay problema na. Ihatag ko na kanino. Basta ang importante, Pero, musugot ka lang kanako. pero sir, klaruhon ko lang sir, kung anong klase ka trabaho dito sir. Nagbase bala sir, mag-offer ka sa akon nga mo ni sweldo. Pag abutin ko sir, hindi ko mahibaluan kung ano trabaho. Pag isa pa sir, mabudlay nga daan, mangitas ng trabaho subong. Kasi kung mag-resign ko dire, pag-transfer ko dito, hindi ko masawaan kag mabudlayan ako. Mabudlay na. Sige. Basta, mo nang offer na ko kanimo. Kung musugot ka, just PM me. And I'll be there. Tuod ka sir. Yes, of course. Sige lang, Kaya sir. gusto ko makabuli ka ninyo. Ha? Sige sir. Okay? Matext lang gid ko sir. Kung I-text ko. ano man gid, I-text ko. sir. I-text. I-text kay Mio. Imo ni nga number sir, kining last nga punta sir, kining imo ang number ni sir, kanang 8 to 10.